magtanom tag talong ka tropa kay dagko na kay to tong i-germinate mga talong. Ato na nang tanom ka tropa kay dagko na. Tanom tanig mga 5 ka buok.
managitag tanom sa 5 ka puno ang talong katropa. Magpupo lang po tag balatong kay dagko na kaya itong balatong. Lugapuna sa may Fatima Tagal. Pwede ka ma-shout out yan, oh. Shoutout sa taga Liloy. Ug mapuhan Prince Hypermart Caravan say. YouTube na i-upload? Oo. Tingalan sir, i-subscribe na to. Risky TV. Ha? Risky TV. Og akong balikon, shout out sa duha ka buok nga nilabay sa balay. Shout out sa inyong duha. Og mao to ka tropa, managitag tanom sa atong talong o pupo sa atong balatong. Kung bago pa lang ka sa akong channel katropa, palihog og like og subscribe. Ay lang pud kalimot sa pag-click sa button bell para update ka permanente sa akong mga bagong video. Salamat sa pagtanaw og amping mong tanan.